Hello guys, good morning guys. So adlaw nga ako ibis na ron guys, so nang nawag ahang mga gi-collection ha sa nga kuan. Gumamila. Nuwak na dya. Nako dari katanong og kuan kanang ang try og si dari ang kuan ba. Kanang palayang bitin. Kay himuon na dari gate ba para pakatayon ha ni mga palayang bitin tambok ra ba siya. Yan na po yung mga atis. So daghan kadto ko gitanom mga atis kay ang palibot darig atis sa mga utlanan. Yan. Turok na siya daghan kadto. Hara na sang ipamubo darig mga lisos ang palayang bitin ba nya. Narak na siya. Diya, sa Jodecado si Rubin guys, na city pa. Naana sa dari. Dapli sa mga tanom kay Mas Rubin no. Uy nak! I-assist ni Rubin na rin nak. Kinahanglan na maghawid Ben. Grabe dari guys kay nagkuan mi ka ng puno mi og tiles. Kami dari sa Luok, Uslub, dulo na ni siya sa Uslub guys, sapit na ni maabot sa Bulhuon. Bulhuon na sunod di ba? Di sabi. Bukan natin ya. Magtukod niya, ako magtukod hawa. Kano mo gud siya? Ay magpalit pero batag timo. Ay di na. Kaya lang balik ta maglisod. Anang bigi na di siya pang pageng di ay nako. Dali sa yan. Gi para mo buka ang kaning-kaning. Ayod si Rubin mo trabaho. So nalangan siya ning pagkabit sa tiles pero nakabit naman hinuna ni diya gamay nila may kuwang dadto kay mamay pagpalit na mog tiles kaniha mambi niya las 2 media naman mi nakaabot. So mao ni diyang giuna. Salamat kadto mambi diyang kabitan na ugma nalaman og kadtong dadto. So nice na kadto mambi, salamat kaayo sa tanan. Pasong hapon na lang guys, gabi na di ay manami panihapon sa gumusudan mo ra gihapon ganihang mudto ga utan man minsa prito nga isda unsa kuan guys kanang palingkod sa kudari guys kay kuan kanang wa koy video ron sa mga video sa mga kuan guys wa tay ganap ron ba kay ga-assist man pugod dari sa Panday unsa wala gina guys kanang basta na mga problema sa among pamilya guys kanang like kanang si Tiri magpa-opera di juguda na guys kanang mura ko og kanang wa koy gana mo lihok kana ba mura wa koy gana mo trabaho pero hanggilingaw-lingaw hang kaugalingon guys dito ko sa garden nang daob ko ganiha wa na ko nag-vlog so sayang man pud guys og dita mag-upload guys wala naman makaabot pud ta og $100 sa atohang YouTube nang hapon gipinangkamutan nga maka-upload ko na day na kuan si Rubin ug mag-tiles man good guys kanang murag madugay ang mag-tiles kay Japan nang nga nang bibitaw Japan nang hangisan aw Japan nang ipatag jud nga na ba limpyo kadto diha trabaho guys mo nang daghang kadto nang patrabaho da na niya dinato ning comment nga kuan murag sa tong dapita tong nga asa dapit sa Inabanga si Rubin na mo tong gitubag hapon sa vlog galingkod-lingkod sa kudari guys kay di ko mahigda dadon kay mapalagi tas managkaon jaga huwat-huwat lagi pug ko nga moabot tong masahista pa o dini mo kit ja guys kanang nakoy pangutana di ay kanang kisa ba poy anak nga dili maghanahon bitaw og ginikanan so ako guys kay bawo na jud mo kisay mga nakasubaybay dan isang vlog guys kay bawo na mo unsa ko kay bawo na mo
kanang ako maluluyon kaadyo tanan kanang bisan og daghan na kadyong tawo nga nipasakit na guys pero gipalabay ra na sang pikas danggan. Ha? Wala ra nag-vlog ra ko. Nag-vlog ra ko sa mga kuan sa Unas, Manila. Kanang si Nicole guys di naganahan nga kanang mag-vlog bitaw kog kanang mga way kanang sana way lami kada bang mga problema nga na pero ako problema mo guys kay siyempre igsuon ba pud na nga operahan nga na pero na may iban lagi nga buhat-buhatan ra tag istorya sukad sa una nga nag-vlog ko guys daghan kadto mga buhat-buhat nga istorya pero sagdi lang kay ang Ginoo nagtan-aw ug unsay ang nas kasing-kasing di mamakaybaw ug unsay ang nas kasing-kasing ug unsay mo gawas imong baba mao na imong batasan or mao na imong kuan pero ako wa mo kasuway nga nangaway ko wa mo kasuway nga nay mga kanang mubas na hanggang awadin wa mo kasuway kana guys kay di ko ganahan nga na kay akong anak professional niya si Crystal di naganahan og mga involved na sa mga chismis di naganahan nga kanang nay makabalitag na mga nag-away-away so akong pamilya diri wa jud mo kakita nga bisag mautanan mo sa musilingan dari kanang di ninjo mi makita nga nag-away nagsiningkahay kuinahanay nga na kay ug usay namo dyan sa pamilya mga away-away nga na pero usay si Papa Eddie gaw singkahan na usay suguon nga na guys usay di mo tunong nga na ra kay siyempre Papa Eddie kapoy po na sa isang trabaho nga na ako pod kapoy po ko dari kay naghalika dyan sa kong buhat napagahang amo dadto guys mga kuan pa ko kanang dahil pa ka sa kong buhat dadto di pang balhin pa to ang mga tanom jaga ni hala guys ga assist ko dari kami dos ni Nicole kay kay daghan kadtong mga nagsiminto dari gawas ito nga na hapit na nun ni mahuman siguro mga Sabado mahuman na ni Bernice ug mahuman na ni maghimo na sila kabinet unsa daho di ko kadtong pasalamat ni Ma'am Bisminda kay bisan og kanang wa minangadyo ni guys ko sa radyo na siya nga kani buhatan ni kana nya di man pwede naman sang hinan guys nga ma'am kanang unja na pud ma'am kay maikog na ko nimo ma'am kay siyempre mahal ba dya kadyo ag tuition ni Crystal nya sa paygabayad sa kanang sinimana ni jang allowance nya tanan kay gasto ba dya kadyo sa Crystal guys kay nagdorm si jan ja kanang mahal kadyo mga pagkaon dito sa isang dorm di para sa una guys nga makadungag siya maka kuan sa rice cooker makada sa rice cooker masibra ni dya ang kuan ba pero grabe guys bilib jud kadyo ko ni Crystal kay ngano nasi mga allowance minsan nga matagaan ko ni Jama na tigom siya basta tipid jud kayo siya guys kanang mas napas siya na tigom sa isang mga allowance say magudgaghan kayo sa pero nun guys nga kanang kalit ba kanang maghimo-himo sila mga mamalit sila kanang mga anang ilang experiment ba karon murag mag-experiment na pod sila guys ug kanang palaka kuno to ilahang hiwaan og heart nga na Anja siguro na madjehang followers dani nga nagsunod jud dani pero napay mga bago ning palo dani nga wa pa kay bawas sa hang pagsugod sa pag-vlog hantod nga nanay ngani nami kusina kay ug nakakita pag mo sa kusina kadto guys luoy pag kadto mi kay kanang haro na gitabil-tabilan sa karon murag kampante na may ug muhangin ug muunos kay murag di na maeuzag ang mga atep kay tungod lagi na mo atep nga kuan na siya kanang ulurop na siya manang di na mi kadto makampante na may matuog manang kanang hara jeng gikuan sa Ginoo ang tanan guys nga mga tao nga hintabang namo daghan kaadyo labi na ni Ma'am Ging Adlawon yung Ma'am Ingrid kay una din na siya nga ang katabang ni Crystal tong time nga kanang legas na siya makagraduate og grade 12 kay tungod na mga research niya nagubag siya ang laptop nga na diya dali kado ni rescue si Ma'am Ingrid di ra si Ma'am Ingrid daghan kayo sa nga tanan guys pero nangawa na sila asara sila ron kamusta na mamuntanan kanang nagpabiling gyapon mo kanang salamat kado ninyong tanan kadto mga tawo nga nintabang namo
kanang labi na ni Ansan Blanton. Salamat kadyo ni sis Ansan Blanton kay always din na siya mo support kanang usahay busiyan tanan na siya GCash nga na papalit ra siya nga na. Salamat kadyo sis Ansan Blanton ja. Labi na ni Ma'am Bitani. Si Ma'am Bitani jud guys kay always din na siya mo makipag-istorya na kanunay nga na. Salamat kadyo sa mga advice, salamat. So naay mag-advise na guys nga dapat di jud nato patulan ng mga tao nga kanang mabunganga, maunsa diha. Di jud ko ingana guys. Di ko kanang kuan kanang tawag dito kanang sa una lagi mo pa social media lagi ko sa una guys bago pa ko dari kanang hilabdan ko sa mga tao bitaw nga ano kunong mo ni asawa ni Punso kay Punso ba yung tawag diri ni Papa Idi. Diya usay mo sundo ko ni Cristel dito sa kanang eskwelahan diya. Nabad sa ko'y tato guys. Bisan og na ko'y tato kay sa una sa among trabaho agahang mga kauban sa trabaho na kay bawo mo tato ba. Diya si Papa Idi na po na siya tato kay agang mong kumpare dito sa Manila kanang Abil Salin man to taga Salapan to pa no? Kuan to siya kanang kuhaon ni si Papa Idi og model. So kanang mo apil silang mga kuntis. Si Papa Idi may kuhaon niya og model niya og makadaog, makakwarta pud si Papa Idi. So manang giagwanta ni Papa Idi na nga naa sa mga tato-tato. Si Junjun na po to'y tato kay mga kuan lagi mga kauban lagi ni Junjun sa trabaho. Kay basig na may ibang na mga tato, mga adik na nga na kada barkada dari sa Cebu nga kanang mag-inom-inom. Kay hit din na nga na mga barkada nga naana kay pamilya. Hindi ko ganahan nga na. Bahala pa po dyan akong bahay mag garden ra ko mananom ra ko daghang mga tanom. Mabitan ako mga tanom pero daghan na kawas minas ni Kul nga na napuno na tas mga tanom So na po ko yung mga pang tanom dadto guys ng mga kuan. Mga ampalayang bitin kay hangganahan guys. Maghimo ko kanang murag nga na bitaw, murag sad kanang galingin nga na bansa. Kanang moagi ka na diha magbitay itong mga ampalayang bitin. So ana sang ibutang dari sugod dito sa gihanan na padung dari karon mulandong ba. So nana ning turok na guys nga na nakatag-asa nga na nanurok na gahang mga kuan. Maghimo na lamang kog pakatayan niya pero ahang hinduton siya. Nga muras jag arko baron nga na. So atang ilang po ninyo guys kay makita ra mo pohon, mo bisita mo dari makita mo nga nay daghang nagibitay nga ampalayang bitin. Giganahan ko magtan-aw guys mga ampalayang bitin. Unsa gabi na day guys kanang kapahuway lagi ko dari. Kuan lagi kanang alas 8 kape naman day. So halam po ni upload guys kay sayang po natay matigom ba. Salamat ni kadyo sa inyong pagtan-aw. Salamat sa kuan kanilagi ang likod kanang na kuan lagi po na namilagin ta magpahilot guys say wa ko gingaris manghilot. Ipatanga-tanga na ni Papa Idi dadto ang gihapon bernis na laman ugma wa gihapon. So wala to guys kanang guys so istorya ra pud dari gamay guys kay makamingaw man pud pero ang ginahana man gud guys kanang gimingaw jud ko sa ginahan og ang amahan jud hinuon kay bawa naman jud mo ugin sa tong mga nagsubaybay sa hang vlog nga mulupad jud kog ulig buhol ug unsay mga kuan sa mga ginikanan. Nja hapit na day ang birthday na sa hang mother guys December 10 ja wa man ko na adinoon nga muuli ko. Pero ang paningkamutan nga makauli ko unja kuan ang agdon pa na hagag panahon kay kuan lagi guys madlek ko na ning panahon nga kisag kajog baud man ang kadlekan di mutawid gali ta kog dumagiti guys kay mangita lagi tamig boarding house ni Cristel ja kay kuyawan ko kay grabe baud guys manang duwa sa jud ko mo adto ja na ta koy papalitan dito ba kay magsugod na ta ko panindag balik klase kay murag 2 weeks ko nuway klase manang wa pa jud ko naka kuan ganahan jud ko nga kada adlaw na koy income ba pero naka-income mo ko kaya na may mga skin di dari na may kada adlaw mo palit ganiha kaning palit si Kuya Timot og skin di kapit na pud mahurot guys magluto na pud mi ugma bago pa ko nagluto des ni agi mga sa isinda ka pinwala siguro wa lamang ko nag-vlog kuanto siya kanang chocolate. So mao to guys kanang madjong gabi na tong tanan ug madjong adlaw na tong tanan.
Salamat inyong tanan guys. Amping wa po tang tanan.